Taba kay New Year's resolution? Bagong tuig, bagong kinabuhi. Kung naamang kay New Year's resolution nga mobag-o sa imong kinabuhi, sugdi na karon para ang imong mga plano dili kini mga hiwi. Kay ang mga desisyon nga ugma-ugmaon basin magbahay ka pag-abot sa panahon. New start, new beginning. Nutrisyon, kaon sa prutas ugutan. Exercise, pasingot sa isa ka adlaw bisag pila ra ka minuto. Water, inom sa tubig 8 glasses per day. Sunlight, painit ta sa adlaw ug kuha ta si ayong kusog. Temperance, pagpugong sa bisyo, pagpugong sa mga dili ikaayo sa ato. Air, langhap sa sariwa nga hangin gikan sa bukid. Rest, sakto nga katulog, sakto nga pahulay ug tagaan atong oras ang atong Ginoo. Trust in God, diri sa kalibutan kini tanan atong mga buhat, mga plano ug mga pangandoy salig nato ni tanan sa Ginoo. Mauning pinakanindot nga rekomendasyon para sa imong New Year's resolution. God bless you. So,